Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanano, kumusta? Adlaw na ikarong Miyerkules no, pizza size sa buwan sa Mayo, tuig 2026, o si Dili pa rin no? Shout out na ko no, kang James Sabero, salamat kayo idol no sa pagsubaybay. O sa tanan nga nagsunod natin ramahan no, salamat kayo mga ka-followers no, mga ka-listeners. O karon no sa sumpay ning nagkiat nga sugilanon nga sinuwat ni OG Kumpok Karaktasa. Part 44 na ta no, mga ka-listeners no, part 44 na ta. Budbud o bibingka. Bueno, magigala, di ta magdangan ato na hinumduman ang nangagi nga pakyas na si Jigo sa pag-agni sa Green nga Dragon nga mutabang nila. Agoy, gibaoran usab sa puting duwindi sila nga dili na magpaduol pa sa Green nga Dragon. Kunya samtang sa laing bayan usab, nagpapreskon si Haring BBT o nagpataka na kinigyawit. Taluya. Kunya sa laing bayan usab dito na sud sa mansyon no? Si Insik nga pag-umangkon ni Maria Picat. Kunya dito sa limutangan nila ni Reyna Tara, ingon nini ang nahitabo. Suod ka mo sa amin. Aron makabalik ka mo sa tawhanong kalibutan. Ang inyong kalibutan. Matuman, Reyna Tara! Apan na! Honong! Jigo? Cheko? Cheko. Ngano ka, oy? Ganong, di pa hunong man mo, Jigo. Kauli, oy, nakaayami sa tong kalibutan, Jigo. Biyaan namin ninyo. Oo! Diligid mo mutabang nila ni Reyna Tara? Dili! Mga naonggid mo, Jis Panas. Thank you! Ingat siyan. Wa mo manuoy. Wow! Mao. Biyaan na mo bugat o barat. Bye! Usod na tas, dakong sa amin. Sige! Hala, tanawa. Mulusot nga akong gamot, tanawa. Buwa, ulusot. Duwa ka man, oy. Sige na. So, dayon, bagay. Kinit. Ops, to. Hala! Nawa si Bugay. Kuya Bogay! Sa amin? Ako sab! Kini, Allah! Basta sila lahat sa duwa! Asap! Allah! Nakasuod na sila sa portal nga dakong sa amin. Nagtuyog daw sa kusog kayong buhawi! Magyapon ka na yung naitabo na to sa una! Kumusta na ka sila sa Bogart ug Miss Lalat? Labing siguro nag-travel to paingon sa tawanong kalibutan. maila na ang kagawasan. Mahal na Reyna Tara! Nganong nakasulti ka na, mahal nga Reyna Tara? Bitaw! Tungod kay kalikayan na nila ang kadelikado o kakuyaw sa pagtabang namong mga duwindes. Mga talawan sila. Ug way kaisog sa pagtabang ninyo, mahal nga Reyna Tara. Kaya ilan lang kaugalingon, mau ilang kiuna-una. Ingon siyan, nang sila chispanas. Salamat kaayo ninyo, Cheko. Talagsaon ka mong binuhat. Bulawanon ang inyong kasing-kasing. Igo alaming nagbuhat sa haom nga ug angay. Mau ka tinood na. Tinood na. Yun na, hain si Daddy Arturo o Mami Maria Picat. Tuwa na sila sa talat kan-anan. Tanaka mo, sawan ta ang dakong salo-salo. Dakong salo-salo? Agig celebrar sa inyong kalampusan sa pagkuha sa magic wand sa balaang bukid sa Inayawan. Mahal Mahal nga Reyna Tara!
Unsa kaning dapita ang atong gihagbungan. Kahayag! Mga aninipod Nga ninipod ka na. Naglaro ko ng palibot. Marag, ang langog man ni diin. Atong nasudlan ang portal pa nga sa kalibutan sa mga duwindis. Nabaliktad din ang dapita. May palayo ang mga aninipod. Dali, bro ka. Sultantang mga anilibot. Kaniyot, oy, agay. Sige. Agay ko, di ka. Tana. Kada kong kasaulugan ini. Nagtapok ang tanang mga duwindis ning palasyo. Pero ang mga handa, gagmay kayo. Sama ini paas manok na fried chicken. Murag paas langgam nga buntok. Murag imong tudlo, Hercules, gamay kayo. Kaon na lang og daghan aron mabusog ka. Daddy Arturo, Mami Maria Picat. Si Jodigo. Go! Niya na day mo? Dali mo takla, Nonoy. Inday Gian, dapat na ninyo dali. Dali mo sa dakong lamisa. Salamat, ma'am, sir. Gian, dapat ni mo ating takla. Tapat sa kong Hercules. Tapat lang. Huwag kapag yun manad sa pagtawag na ko og Daddy Arturo og Mami Maria Pica. Bitaw takla. O niya na siguro, ma'am, sir, kon magadayo na gid mi. Ug kana mo akong gipaabot. Mami Maria Picat og Daddy Arturo. Nga makasal gyud mi sa umabot. Kung sugto na ko sa hingpit ni takla. Jeko, Kon mao, double wedding ang mahitabo. nga naman. Plano sab namo ni Maria Picat sa kong Delilah. Nga human unya sa tong misyon din ni sa kalibutan sa mga duwendes ug babalik ta nga buhi sa tawhanong kalibutan. Magpakasal sabdayon kami ni Maria Picat. Wow! Arturo may Samson. Ingon, Gian, ako'y ring beran. Kitang duha diyan. Sige, kuya. Ina. Ha, hindi ay si Baytukoy. Bitaw, no? Paano kayo magkwarto, Sir Jack? Dali na, Pedro. Manood na tas kwarto. Si Pong yan, sir? Matot niya nga, Mora to, taas mo ito yung isulti. basta taas ganun yung isulti, mubo ang hubad na. Pero og mubo ang isulti, taas og hubad na. Kasabot? Sabot, sir. Dali na, Pedro. May personal driver. Di pwede, sir, di pwede. Oy, gigunitan mo ko mo nga kung personal driver. Di siya pwede na, sir. Doon naman sa first quarter para sa mga boy, yaya, dinero, driver. Lain sa to kwarto nila. Ani lang siya din uban ako. Kay gusto kong doon ay ikasulti-sulti. Okay. Kape, sir, Jack. Tuan na sab ang mahal nga haring pipiting. Ki-interview sa media nga tuwindes. Mahin sa haplas nga lana. Hinaot pa untang makapamawi na siya sa iyang palpak. Padayon kong matanaw sa iyong kantohan ng telebisyon, be. Wait.
Chico. Ug sa tanaw ko, mga buutan sila. Pero, human ako mas kam ni Haring Pipiti. Nagtuo kong buutan o patarong. Pero gigamit lang niyay ko aron isabwag ang ilang kadautan o panaog-daog. Uban sa iyang asawa na si Kugak. O, kisay. Kinsa ka? Wa ka ba mahadlong na ko? Ako gusto ko eh. Kauban ni Chico. Wakay ka doon karoy. Patay karon, patay og murag pataya. Sa, uy, murag tuna man yan ni Kilugdo. Ngutana na yun. Sige, bangutan ako. Unsay kalainan sa too much ug too many. Sayo pang magmahal og too much. Pero lami ang magmahal og too mini. Isprikitik, Ngutana na yun. burak lang diha og imo. Sige ba tao nga may kabayan sa parcel. Pero way kabayan sa utang. Nagamot sa parcel, dahil yun, deserve ko rin. Pero kung palingaw sa utang, dahil yun nga, wapay extra kwarta, apike pa. Isprikitik. Jutay kahilom, mga mahal kong duwendis. Hilam! Una ta! Una ta! May isulti ang mahal ng Reyna Tara! Hilom muna ta, hilom. Sige, hilom sa ta. May importante sigurong isulti ang mahal nga Reyna Tara. Sa makausapa, atong pasalamatan og dako ang hinungdan ining dakong kasaulugan. Masipang pakpak sa mga tawhanon nga gipanguluhan ni Chico. Kalipay namo og dako nga sa katapusan gidungog ni Bathala ang dugay na namong giampo nga moabot ang tao nga sama ninyo nga andam manalipod namong mga yano og puting duwendes namong mga matarong og nagpakabuhing patas dinhi sa gingarian sa mga duwendes. Salamat kaayo ninyo, Chico. Way sa payan, mahal nga Reyna Tara. Uy, sabayan. Ipanumpa na mo. Hangtod sa katapusan. Naami. Anda mga motabang kaninyong mga tarong nga diwindis. Tiula. Ako si Chico. Ako si Takla. Ako si Nonoy. Ako, Gian! Ako si Hercules. Ako si Toro. Ako si Maria Picat. Kami ang inyong manlalaban hangtod sa katapusan. Dakong utang kabubuton namo kini kaninyo, Chico. Gibuhat lang namo kung unsa may angay ug matarong. Tinuod na. Tinuod na. Wa kami ang kaabot og ganti nga bayad sa among pagtabang kaninyong mga yano ug puting diwindis. Tinuod na. Dili misama ni bugat ug lalat nga mga itumpas anoos ug balatian. Oops. Kalisod ba ining agyaanan? Oops. Nasab ka suot ining piot kayong kaminglot sa ining langob, Paspas, lat kay... Nagkalusot na ang dagan kayong aninipot. Maglisod ko bagay. Nasangit na yung mga lubot ng dugan. Dako mo kay na. Ay, natural man inako, God. Birahon tika. Op. Wait. Mahal kong asawa,
Bibilib ka ba sa akong tubag sa interview sa media ng Duendes? Bilib ka, Oroy? Ah? Ano ka? Pataka naman sa tog tapi, mahal nga haring bibiti. Wait. Ansa? Matod nimo nga ang lana sama ra sa fertilizer nga may sinina. Ah, anak ko? Mula? Wait. Sure ka? Sureness. Wait. Bahala ka. Ang importante, flowing kay kung mo in English, murag parider. Ay, salbakuta. Wait. Pero ngano laging humansya kong interview, gilamano ko sa mga duwindel. Dili ka ha? Ulog-ulog lang tong ila. Wait. Mahal kong asawang ko ka. Pasagdan man na lang untang imong spokesperson nga si Claire Claire nga musulti sa media. Wait. Na, labaw pa tong way klaro. Ay, salbakuta. Mga gotag dako. Gusto ka, Pedro? Nindot ka rin mong kwarto. Waterbed pa ang higdaanan. Akwi! Ayaw lagi pagkwi-kwi diha. Kimaan kang si Pedro Pusangi. Lagi, mga untarong gabi. Gutom na sab ko. Gani. Hilom! Jotay ka, hilom mo na! Hilo mo na ta, ha? O dati, maisulti na sad ang mahal nga Reyna Tara. Sige, hilo mo na ta. Hilo mo na. Cheko, Ngano mahal nga Reyna Tara? mahimo ba ang mohangyo nimo? Nga unsa? Awiti mi palihog. Ako ka na radi ay, pero nagkinalan mo kong sista. Ipagawas ang sista. Patuman! Mahal nga lang na tara! Ano nga? Chico, ano Irok mo, kami takan mo di. Masipang pakpak! Alang kang Cheko! Namapag yun di kagagmay sa inyo kamot. Salamat kayo. Salamat, Chico. Salamat. Salamat kali ay! Adagang salamat. Salamat yung tanan. Akong gihalad ang maong kanta. Alang ni Takla, ang natingban sa akong gugma. Jeko. Pilig, bayak meninyo. Nakauyon ka ba, Takla? Ikilig ba ninyo? Oh, Jeko. Sana all. Dali. Nalipay ko alang ninyo, Cheko. Og manghinaot ko nga sa katapusan, kamo ni Takla ang magkadayon. Ha? Magdilang anghel ka. Sana mahal nga Reyna Tara. Jeko. Maminyo na gutaw ng akong anak. Makakita na gud kong liwat. Ikaw ra di ay. Atong anak si Jigo. Musa kita ang magkakitaon niya sa atong liwat. Ingat, Jen. Maoyoy. Langgambi ang may na, ha? Patay! May ano ka bagay? Wala, di na ni madalat. Ang unsa man. May gamay og pitsido ning... Kuan, agianan ba? Gamay kayo, pitsido kayo. Masangit kita yun eh. Birahon na sab ko nimo. Ay, di na lagi ni madagbira. Kay nag-aakal man yung mga bulawag brilyante sa itong kalawasan. Unya? Unsa may buhaton ta? Ibilin talaga
lang ning ubang bulawan. Unsa? Di ko masugot ay. Kung di ka masugot, mabilin juga din eh. Nga naman. Maisama nga nago diyang nabilin og dahukos mga bayot nga sumbis tungod sa bulawan. Mabilin sab ko din he. Mabilin gyud. Kinsay, tumigaw na sa akong lihog. Ayaw ko to ka. Ayaw ko pati. Nagkatog maday ko. Dam ko na ang tanan. Pero anong gigunitan ni mo akong lihog, Pedro? Abi na ko gilantan ka? Ako di ay, abi ni mo gilantan ko? Di naman ko ay. Maong nagkurok ko. Gipukaw ko ni mo. Mga ona, manihapon. Gani. Wow, lechon! Og mga seafoods! Naibisita, guard! Ikaw lang, sir. Kaya bisita. Ako lang na bisita. Nya mo ni handa, kadagan ini. Og kadako ining baboy nga lechon. O siya ko, sir. Matod niya nga, lami. Pasata sa solte. Ang hubad mo mo, day. Ayaw kalimutan na. Sige. Hangaan mo, sir. Ikaw di ay. Tawag ka ang tanang kauban ni mong gwardya. Mga katabang dinis mansyon. Kay sawaan ta ang daghang pagkaon. Di man ni mahurot ini, di mi kahurot ani. Kamo lang sila, sik. Nga naman. Tagbaw mo na. Ipul alawe. Aloon kayo, ay. Ginamo sa sab. O bakasin. Biis ay. Bangag jailong. Ilong na Pedro, dali. Panitan ta ng lechon. Arturo, may Samson. Nga no. Pwedeng mo hangyo. Your wish is my command. I'm your slave. Maria Picat, my Delilah. O unsa ka ng buot mong ihangyo, ha? Kantahisad ko, Arturo. Kanara di ay. Jigo eho. Ngano na, di? Pasada palihog. Niya na. Delilah. I saw the light of the night and I passed by her window. Diha lang, giniakso na kayabag. Kalma lang, Chico. Tadi akong tatinudong tatugod. Saman, okay na ba ninyo? Alang katuni mo ang tanan. Maria Pica. Arturo. Wait. Mahal kong magsawang ko kak. Pagmata! Wait. Samok pa ni mo. Nako. Wait. Pagmata na yun. Pagdali! Kasakit akong tiyan. Ingon og sa nabot-bot ang akong lubot. Unsay nga? Wait. Di ko naman tos ang kasakit. Mahal kong asawang ko kak. Ay. Dayon ka dahil ako sa ospital sa mga duwindes. Paspasi! Mahal nga rin, bibi. Sakitan tagda ko. Aray ko! Gibilin ko na upang mga bulawan ng brilyantes. Gibilin ko sab ang ako mga nagginubra na. Bili ano. Pero ka na, okay pa na. Kasakit di ay bation, no? Ayaw pagilak. Bulawan nila. Kalma lang. Balikon na lagi nila pita. Aron pagkuha ini nga itong gibilin. Dagan pa malagi na yung magida. Kaya ko man. Madaha pa man. Bili na ay. Masangit lagi ka. Ay, di lagi. Upunan ko ning ako. Parehas gatang magdatugod. Vicky, Ha?
Vicky! Unsa gani na? Bahala ka. Kana oy, musuot na ta ng pitsido kayong agianan. Oh, sige, pagdalilat. Kay aksyon nagpalayo ang daghan kayong aninipot. Tara! Dili itupngan ang among kalipay karon, Cheko. Mabulokon kaayo kining maong kasaulugan. Salamat kayo, ini mahal nga Rainatara. Kaninyo ko angay magpasalamat, Cheko. Nonoy, Takla, Chian, Arturo, Maria Picat, Hercules ug Tokoy. Oy, Sapayan, mahal nga Rainatara. Mahal ka na. Ngano, puting duwendes? May balita ko na sakit. Unsa ka na? Atuwa karon ng mangaring BBT sa ospital sa mga duwindis. Ngano? Kuan kanana ang may cancer kidney stage 12. Unsa? Mao ba? Cancer? Stage 12? Stage 5 raman ang tawhanong kalibutan, oy. Tini sa kalibutan sa mga duwendes. Stage 13 ra kutob. Dali. Bakit pasabot? Nga, wa na kinanglan na mga tawanan nga sila si Chigo nga mula banog makigbatok sa mga itong nga mga duwindis. Ilabi na ni Haring BBT. Kay nakalatin man sa balaod nga itong gingarian. Nga kung mamatay ang hari, ang ray na ng ilong hari ng gingarian sa mga duwindis. Nindot kini balita, ah. Nindot. Jeko, Kung mao, magkapauli na kita sa tawhanong kalibutan. Ug magpakasal na kita, Maria Picat by Delilah. yes, Arturo, may Samson. Bisan sa itong kalibutan, ako lang gyapon si Hercules, ang iyong driver bodyguard. Ako'y manalipon ninyo. Yehey! Ingat siyan, duwat na pod ko dito mansion. Unya, liko pod ko swimming pool. O ako, pod, makakaon na sa mga lami ang pagkaon. Samas litson. Utara din mo. Chutay kahilom! Hilo muna! Musulti si Rainatara. Maminaw na ta. Palihog! Ayaw gikalipay ang daotang pangitabo ni Haring BBT. Unsa? Nganong di man to malipay? Malgaray na tara. Daotan nga way sa mga ring BBT. Aumog angay lang kaniya ang naitabo. Dili ta sama nilang daotan, mga mahal kong puting duwendes, nga ang kasakit sa uban ang atong kalipay. Dili na to iampo ang iyang kamatayon. Mao ka na ang dakong kalainan kanatong mga puting duwendes sa itom nga mga duwendes. Timan-i ka na ninyo. Husto ang mahal nga Rainatara. Pusa, mamahuway na kita. Og tapuson kining atong kasahulugan. Dali! Maduman! Manggaray na tara! Og atong iampo nga ang kabubuton sa batala mao ang matuman. Mao yan! Di ko makalusot. Ako Sam! Lisod ko! Saan naman iniron? Nagibiyaan na to sa mga aninipot mo, guard! Pagdali! Di ko kalihok. Kanit-ngit na! Patay-tay na eh. Tanay!
Aray ko. Kumusta nang imong gibati? Niya ka na gyud sa ospital. O giati man sa mga duwindis nga doktor, mahal nga hari. Witi. Gibati kong mauna kini. Unsay mauna kini mahal nga hari, bibiti? Witi. Mauna siguro ni ang akong katapusan. Mahal nga haring bibiti. Og sunda ang naay pang sumpay ning nagkiat lang nga sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpok Rakasa. Budbud og bibingka o palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.